Gipahigayon sa mayaging adlaw Huwebes pit sa 28 ng bulan sa Agosto 2025 ang public hearing sa Committee of the Whole may tungod sa proposed ordinance, an ordinance regulating the ownership and handling of dogs and cats in Osamis City nga diha kini gipahigayon sa Osamis City Session Hall ning Dakbayan. Kining maong proposed ordinance paghatag og tubag sa nagkataas nga insidente sa kadalanan nga may kalabutan ang iro nga nagresulta sa pagka-damage sa motor og ingon man sa mga nagmaneho niini og pagminos usab sa mga mapakan og iro ingon man sa iring og aron usab ma-regulate ang gidaghanon sa maong mga hayop. Ang barangay official may dakog papel ni ining maong proposed ordinance tungod kay sila ang gitahasan nga may musuroy sa kabalayan aron sa pagparehistro o pagdakop sa mga ero nga naglaro-laroy sa kadalanan o kinahanglan usab nga muhimo og kids ang mga barangay aron kabutangan sa mga ero nga ilang nadakpan. Og human sa 3 ka adlaw ngadto sa 7 ka adlaw i-turn over ngadto sa City Veterinary Office kung walay mulukat sa ero nga nadakpan. Ang maong proposed ordinance base kani sa Republic Act 9482 otherwise known as Anti-Rabies Act of 2007. Alang sa DXDD Radio Campana ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Barkamento, Danag sa Dakbayan.